naman tong lakiha. Uy, ganina na kagakaabot diri. Imbis ihatag ginahon niya. Uy! Manok! Ihatag ko tanaw nimo. Nandugay man ka. Ay, ayaw na ng manok, Light. Kaysa tinuod lang. Sumulan ako sa manok. Kasi pasabot nimo nga nasumhan. Di na ko ganahag manok sa silingan. Oh no! Nasumhan naman ka. Hindi na makaganahan. Mara ni banding nga to. Kanang kapoy naman kasi pangwag manok good. Dapat gusto ko lahi na pod. Diba pag magbalik-balik ang manok nga sudan, mapulaan ka? So pasabot nimo, napulaan na ka na ho. Di man sa... Pag humani mo gamit na ho, kaunon, unja, sumhan na ka na ho. Di man nalig kong biyaan. Grabe pud ka. Di man, Clyde, pero... Basta, nasumhan ako manok sa silingan. Oh no! Anong dali raman to siya napulaan na ho, uy. Kasi na po to siya ilang gitiradahan ka. Ako kaya itong sundan. Grabe, napulaan naman kong manok sa silingan. Saan naman po kaya nindot na to tiradahan? Ay, tuara. Oh no! Bibihan sa silingan. Ako ning kamangon. Kaya si Papa, ako giso ko, Mr. Prinsesa ta. Pilay lawas na yung mahuyang anak niya. Bako na tag-braso pero gamay tag-heart. Grabing bibi, oh. Nakatan ato sa palibot ising tag-iya. Thank you for the ice cream. So good. Wow, delicious strawberry. Ice cream yan. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream Tanawa kong beauty, oh. Gihimor ako mga buhay. Ikapilan ako ni kabalikan ba? Mawagod akong kagwapa. Tuara kadagan sa mga bibi. Huwag lami jud ni. Lisuda ning farm girl tao, eh. Kagini tao. Kita ang tagapagmana ng asyanda. Hala, kapiti ba sa chika? Halang dagma! Sana all. Kung minsan ang takbo ng buhay. My savior. Yawa sa likod chika. Bakla, oy! Salamat sa pag-save, ha. Salamat sa pag-save. Sunod ka na, hindi ka magtinanga. Kadakuan ang baton. Dagma pa ka. Ako mo nung gituyo. Kay kabalo mong uluson ko nimo isip usa ka prinsesa. Wow! Prinsesa sa imong mata. Saba niya, bakla! Nalay ka diri, ah. Coincident ni or destiny kita duha? Destiny sa iyong mata. Pingiga, bakla, ah. Pero kung siya'y tag-iyaning bibihan, ako na rin diskartehan. Ay, hi, Dam! Wow, you look so pretty. You look so sexy lagi. Ayun sa pa. Ganang dadala magagbalde. Actually, uli ko iha mo sa mukha. No! Kaya ako ang gusto ko ni Papa magkabuog tubig sa bibi. No choice. Maubaso. Pwede ba nga mahimong baby ka? Wala ka niya kalaga niya, oy! Tanawa, nabuntisan na naman ko ni mo. Ay, grabe. First, lagi na kong diskarte ni Buntis. Nandayon ka? Sinan? Uy, basig bitok. Nagikan sa baby, ha? Dili ay. Gipurga mga ko gani ha? Napurga na ka ganina? Yes. Sige, ako na lang yung panindigan since ako naman yung naburusan. Yes. Di juga magmaayos ako ah. Kita ka ng palayan, babuyan, bibihan. Ako ada pun. Banya kung kita magkadayon, imuhan ako na maangkon. Grabe, sure kam. Tinunan mong giingon na. Yes. Kanang palayan, babuyan, o bibihan. Makuha na po. May imuha po. Pakitan doon magadayon. Yes. Wow! Grabe, yung bakla. Pero tingil-ngiga. Pero sige lang, kinapulaan naman ko sa manok sa silingan. Pero na lang ko siyang bibihan. Oh, mo na akong props sa imuha ha. Kaya mo mong gipagalikar ng adlaw ha. Tagaan ka isa ka bibi. Tagaan ko niya sa kabi. Kini kaswerte. Para sa isang kondisyon, Sa na kondisyon? mga butan ha. Mga buong natanduhan? Ay, so, maura manday na. Sige, tara. Sana Pagkagising sa umaga, Wow! ikaw ang gustong kasama.
Pag ika'y hindi nakita, Ika'y hindi nakita, araw ay di masaya. ika'y hindi nakita. Alimax ka ba yung tatak? Eh, mo kung kitabangan. Okay naman kahan ang baby sa imong bayong. Ay, okay na kayo ni baby, uy. Makakaon ako, ani. Tama di ay, napo kayo hatas sa imong allowance. Kaya kitagaan mo ko ni Papa. Kumana ni? Sa kalibo plus baby? Yes. Grabe. Nya, mulakaw na ko. Okay. Pero before ka mula ka, pwede ko mo kiss dia. Kiss? Kiss. Sa may gusto nimo sa aping, sa lips. So, Sa lips. ay, dili lang ko. Tama na lang ni. Di ka mo kiss? Hug na lang. Ay, hug? Ay, ka na, pwede. Grabe, makagtong. Hala, kagakos-gakos naman lagi na silang duha. Tama na, ki. Sige, baby, malipong. Yato na ko, ha? Ay, kuing Ilisan akong bibihan sa silingan ba? Balik po. Kadagan pa kong baby diri ah. Lamit na ba ka?